anak o OFW gingong nangawat o mga butang sa graduation apan mga kaso ipang dismiss kay minor ang dinakpan. Atong paminawan kompletong detalyes maong balita. Lloyd Suarez sa Super Radio. Yes, Super Lloyd, pasok. Taliwa nga dunay na sa bisar nga prima facie case or basihanan ng kiha o taliwa nga dunay reasonable certainty of conviction kini mao minor di edad sa iyang pagpangawat apan why nahimo si Fiscal Chris sa tangguan pag dismiss sa duha ka makaso bato kini mao minor di edad kasi alias sa John nga matupad nangawat kini mga butang ato sa graduation diya sa municipal gym sa lungsod sa pinamungahan kasi John matupad nang hilabot taliwa usab nga giya maginikanan Mayo o garang-arangan kay OFW ang mama. Ang mga rason sa piskalya kini gumikan kay ang mga minor di edad nga ang impossible penalty sa nahimong krimen di molapas og 6 anyos kinahanglan nga ipaubos sa gitawag og diversionary program nga diin siya dili pagaprisohon og imonitor ang mga trabaho nini unya dunya mga programa nga siya ma-rehab og sumpay ini mong kalambuan si piskal tangguan mipa-release ini mong alias John og libre na sa kasong pagpangawat doon ka kasong theft. Why nahimo ang kumplinan nga usa ka estudyante usab nga dunay pagmahay ang maginikanan mihangop sa desisyon ini maong piskal. Kini si Lloyd Suarez sa Jimmy Superadio Dwayne Dobles. Dapat totoo.